gym sa Panglao, guys. Yan ako, guys. Dahil lang mamalit. Natatay na ha. Diya, guys. Na ilang mga baligya, guys. Naagikan laban ni sa Amerika, guys. Na arang ka-imported ni. Dagan silag tinda. Na Na guys, basig mo palit mo, guys. Imported dyan ni Kaadjo. Guys, naay mga dab. Kani naay pahumot ni siya, guys. Sangan nila? Secret Victoria's Secret. Na guys, arang humuta dyan ni, guys. Naay mga lotion, yung ana pa na yung mga basilin. Guys, palit mo ani, guys. Era ni likod sa munisipyo sa Panglao. Na guys, naay para sa tingnan nila. Maglimugmog. Arang kadagkang botilya. Naay vitamins. Naay arang siling hang. Gikaos Texas pa dyan eh. Texas. Hala, arang imported dyan ni kaadong mga baligyaa, guys. Ada pa. Naay mga conditioner, shampoo. Sintrum, guys. Pastilan na sintrum. Di apa shampoo dagko. Guys, tapi mga sanina lagmi. Mga lipstick to lang. Lip gloss di ay Parang ka original ra ba ni, guys? Laki dapat kita bunan, guys. Tadadadang mga sapatos, guys. Arang kadagan. Nawa, guys, ang abrihan rong maklaro ninyo. Mga sapatos siya, guys. Isa. Parang ka-original ni siya, guys. Ay mga medyas. Ay, ganun pala, Jet na. Good, guys. Maghilot ako sa ang nanay, guys, ha? Diyang sakit, kilid, diyang gusok. Kasang hilotan, guys, ha? Hi guys, di apa ko dare ang nanay ang gihilot. Sinsa ba na? Ang ako na. Ang nanay, guys. Ang gihilot ang nanay. May hilot dahil ka na. Manghilot manis maliro. Si Marilong bulanan usa ka manghilot nga piki. Wiley siya. Ito, guys, ang gihilot ang nanay kay di panuhot man. Diyang piang kaila mo pagkog piang, guys. Mura pag tinaad manghihilot na. Bitaw. Sa matungdan ragod. Bitaw na, guys, na. Ipingit ang nanay na Ida man ang piang. Sakit. Okay, guys. Naghilot kong tatay. Aning tatay, guys. Kung ano man ang nanay gihilot. Ano pong tatay? Ada yang komen. Kagi panuhot, nakit ng likod. Kami diyang piang. Okay, guys. Hi, guys. Muli namin. Kagabihin na. Ang nyanyay kanya. Ang nyanyay. Ang nyanyay, guys. Mao in taon pa niya ang anak si Ilo. Marilong bulana. Mo pa niya. Kanya ka. Nami, guys, kaya alas 9 minas gabi. Okay, nyay. Bye-bye, nyay. Bye-bye. Gabi niya po. Taon pag hangnaong naminghoy. Di, ay. Ang nyay, guys, papabuyag. Diyan po ko. Apa? Lagi na, Ay, nyanya jat. Ato niya po kong tatajat, guys. Kanya po yung tatajat, guys. Nya, galing, guys, hindi mo angkod og
tiguang. Di city mo na sisa. Ang gipanghilot sila guys, ang gipanghilot. Ang tatay, wag mo na mangut. Kay pataasin ko no na ito. Hindi na magpaot. Di ko rin siya magpa-out guys. Kay, Sa pira ni siya kay marag insik. Bitaw tayo mo adto na mi tay. Amin ko tay. Kaya mo adto na mi. Aning tatajat po guys. Tatajat. Makalimkawas na kung hindi ang gibati. Nasa gibati guys. Tatay. Di na ni. Gibati ang tatay guys. Di yawat. Sabi naman tayo maluin ang Ginoo. Ato na mi tay. Abay tay. Ato na mi nay. Bye-bye. Salamat ng tao. Salamat. Nyanyajat nyanya guys. Nyanyajat nyanya. Bye-bye nyanyajat ato nyanyajat. Bye-bye. Okay. Oh no, salamat na. Nadatong gawas siguro no. Okay guys, muli namin. Ako yung bahin. Sapatos. Ano, ilang tindahan ni Mamalit. Nawa guys. Kasi gusto mo mapalit. Likod sa munisipyo, sa Panglao. Dagan kasi sila nagbalik sa mga imported. Kaya si Mamalit. Inday. Ring nanay, og tatay. Dagan sila tinda. Imported bitaw na. Wala problema lang. Matubo na na. Mura bitaw kag-bibi na ay manghirban. Agbuhok wala. Aray kahimas. Mura bisa gabiron. Bitaw lang. Mato namin lang ha. Okay guys, muli namin. Sapatos galing mahuwi. Kuya, Mag-injo na dali lang. sa pinado ka ba? Dali na lang lang. Kung dapat may bring house guys. Hali mga. Pan. Bye-bye. Ate namin ay. Ate ninday. La gracia. Agi mong kaupul ha aman. Sarap to. Okay guys, ulit namin. Asa ka ba to? Aman ay. Ito namin. Bye-bye. Yan namin sa Tagbilaran guys. Gikan mis Panglao. Ulit namin. God bless you long. Yung mga ako ani. Hi guys. Hello guys. Naabot namin. Yan namin sabay. God bless you. Langga guys. Nakadada po dari guys. Ayan na guys. Gani guys. Napis patos. Sulot na serve si Bahel. Yay! Salamat man ng Inday. Inday Maricel. Ano ko masot mag-serve. Shout out ko ni Maricel Inday. Na sa Denmark. Shout out di haday.